Itong asa kong asawa pre. Sa man asawa nimo ba? Diulod. Sa may isurahan nyo dira. Parte sa asawa pre, lingkod siya pre. Nalika mo pre. Lingkod siya. Wala man lingkuranan pre. Kay usa day ang asawa pre. Usa ka ingon sa parte sa mga asawa pre? Aw, about sa akong asawa pre. Usa pa lang kasitsit na ko anak. Tuman dahil nas kong sugo anak. Oh, mag-anak. Maayo asawahan. Kita mga lalaki, di ta magpaandir-andir sa mga atong asawa sir. Kuani pre. Kita ko'y magda sa pamilya ba? Kita ko sa lawas ba. Sa kanang uban na. Ikaw pre, ang asawa nimo. Aw kato akong asawa pre. Oh. Usa pa lang nako kaigham. Wa na duol dayon, bisag tuas tabay ng laba. Ana kalamba-lamba. Grabe na, suga na naman. Aw. Aw hinoon pre, di mo na unsa. Ikaw day pre. Ikaw na pre, mo asawa pre. Usa mo asawa day pre. Grabe ning asawa siguro paribong galo. Ang asawa nako pre. Sa baho pala nako. Doon din sa kuha. Suga din pre. Makasimod na akong baho. Suga di Baho, baho. kaligo, Baho siguro, ito pre. ni kaligo guro. Naligaw pa rin ko kanina. Sa baho na malagi. ba? Babaho gid tik-tik. Nga, Nga pre, pre. sa mga asawa nung pre. Akong asawa? Oo, Aso asawa ka ba? na yung mga asawa ninyo? Warnas kong asawa, pre. Naman day. Ikan to akong asawa. Magkakita pa na to sa kong anino. Asos. Luhod na sa kong tubangan. Luhod Ah, da. mag-ehe-ehe, oy. Asos. Muluhod, oy. Mulod. Grabe ka ande ni masawa pre no. Oo. Nga na, Na, itong mga kita, pre. lalaki ba nga? Kita, pre. Kita ang kuha sa panimalay, pre. Mo ang Ubandra. asawa na ko. Magkakita sa anino. Asos. Luhod. Luhod ay. Grabe ka isa Kanang pa din ubandra, pamilya. Hindi po ka to kung bana naglaag-laag ay. Ang kanahan gining banaha. Diba, ang wala dito kasi na po to. Kung ano, dito kapason. Uy, pare. Pare. Pare ka nang, nakita niyo pare si ka nang, pare niyo pare si, pare Pedro ba niyo ba? Uy, rabo, marik. Iyan namang siya, pangita. Sus, lagi naglagot ko ni mong kumpare kay na, daghang kay trabaho dito sa balay. Unya, sus. Ambot kung di na po to. Ako sa tong apason ha. Asa may ka pa doon di ay. Gari ko, marik. Daw sa kalubian ba kay? Kasi pangawaton. Ay, kanindot yung kumpare kay kataga sa ikalubian niya ha pare. Sige pare ha, kay ako sa tong apason pare sus na. Kay sige, daghang pare. kay trabaho sa balay. O sige, marik. Bawa na mag-ikaat. Sus na, palagi kita kong bana. Isa na kasi Mari. Kita may puso sa kuha mo. Oh, to asawa mo pre. Oh, grabe. Adlo ba? Oy, Pedro. Wala asawa nung pre. Wala asawa nung pre. Ikaw Pedro? Saman. Patay pre. Naay mo asawa pre. Dara magsuntay mo asawa pre. Manday mo asawa pre. Kurug-kurug lang ginaan pre. Mating basang nga. Ingara ko si pangita si mo ha. Susag itang mo mga kayo pa nito pa natin ning matungway. Atong mga kaning atong mga baka, atong mga iro, atong mga ilaga, sus katag ito atong mga dinosaur pa ning matungway. Ang kahoy dito wa pa. Usa may atong gamito pag sugnod nga nawala tay kahoy dito. Wa ka pakaalog nga sige ka ngari dire. Sige lang kagkuan. Ano mga dagoy sa mga kumpare? Sige mga kumpare ay nga sus ka magtanong ni mga dagoy sa mga kumpare. Sus mga mura mag na butan sa utot sa dinosaur. Ano yung mga naong sa mga kumpare ko? Sus, ikaw Pedro? Sige, kuyo-kuyo ka na. Huwag kang tanong sa mga dagoy. Ayaw pag kuyo-kuyo ng mga barkada o kaya mga dagoy, anak. Murag mga nabutan sa utot sa dinosaur. Tapay, ito ang dagoy ato. Ito yung dagoy ato. Murag ang dagoy. Sus, ang dagoy. Murag ka nang na. Ang dagoy, ano? Sus, murag ka nang nalubong sa tayo sa kabaw. Ikaw Pedro, pauli na. Usa. Ika pa muli. Pauwi na ito. May trabaho niyo. Uy, kamu. Palay sa mga. Uli dito sa balay. Under man ka? O sige day. Muli na bitaw ko. Oy. Naandaan diri yo. Naandaan diri. Oh, di ay tay pre dang pre. Migay pre utas si Mari pre. Bukol man pre. Antir man di sa singasawa. Oh, hambugon gid kayo. Hambugon kayo ba? Panya si Eme. Tara, muli na ko sa siya kanino ko mahadlo ko no. Tabla. Dadi to amigo ko na. Okay. Ikaw na pre, mo sawa pre. Sawa na pre. Grabe ning asawa siguro paribong galo. Isugi kan na inga. Action.
Mga pre, Ikaw, pre. sa mga asawa ng pre. Akong asawa? Oo, Aso asawa ka ba? na yung mga asawa ninyo? Oo. Wire na sa mga asawa eh. Why? Ano mo man? Pre, ganito akong asawa. Magkakita pa lang ito sa kung kanino. Taga-Korea na. Taga-Korean ba? Dili kayo ko nga ito. Balikan pa ka. Gusto mo ka marimod? Kasi mo kag-yoyo mo kayo sa Amo mundo. lagi mari kay sus. Ay mari mari. Alog niya sige kan hari nga hari dire. Sige kagkuan ka. Ano mga dagoy sa mga kumpare ko, sus sige. Okay. Ako na nga to. Nya na ko pagkuman. Okay. Ikaw na mga